Ang mga estudyante na sad karon daghan na sad kaayo kay balik eskwela naman unya ang mga ginikanan diha tagbaw na pud og hunahuna kung asa manguha og alawan, pagluto sa ilahang pagbalon. Kay aron lang gyud nga maka-eskwela magantos gyud tawo ng ginikanan sa mga anak nga mag-eskwela aron lang gyud nga makahuman. Ang bisan og kanang importante kay mong paliton di na lang gyud nimo ipaliton kay para lang gyud gumo nimo kay para ibilin gyud nimo sa allowance para sa imong anak. Kay dili gyud sayon kung si mong anak kog allowance niya wala pa kay ihatag sus Ginoo ko makutkot yung dili katon. Mao na giingon nga lisod jud kayo magpa-eskwela pero ang ginikanan nga nagtan-aw so kaugmaon siyang anak magantos gyud mangita gyud pamaagi magkugi aron gyud nga maka-eskwela ang anak bahalag walay sudan basta importante na allowance ang anak. Kunya ikaw nga ginikanan nga grabe ang kalisod imong naagian di gyud ka gusto nga ang imong anak makaagi sa imong kapait sa kinabuhi nga naagian nga kalisod. Mao nang maningkamot jud ka nga ginikanan nga kugi gyud imong anak maka-eskwela kay aron gyud nga mahayag ilang kaugmaon dili maparehas kay gusto lagi tang atong anak nga dili magkalisod-lisod. Kay kani laging ginikanan nga gusto gyud ang anak nga mahayag ang kaugmaon maningkamot gyud nga makahuman og eskwela. Kay kayo ang anak nga wala nakahuman og eskwela. Unya ato ra bang anak dili ra ba gyud parehas tanan na ay interesado mo eskwela napoy so, dili magkonsumisyon ta og pailin-ilin kung unsay buhaton nga aron lang gyud nga maka-eskwela. Kung imong hunahunaon no grabe gyud ang pagsakripisyo sa mga ginikanan aron lang maka-eskwela ang mga anak ug mahatagan og mahayag nga kaugmaon. Pero ang mga anak pod usahay sus Ginoo ko sige pabadlong sa ginikanan mga anak nga sige pabadlong ang ginikanan magkonsumisyon kay kani laging ginikanan nga di man pud katanaw sa mga anak nga unsa unya ang panginabuhi sa maabot may lag na pero mintis kiliran labay ra magitas kalibutan ng atong anak sila naman lang gid ang mahabilin. Mao na nga kita nga ginikanan nagatan-aw sa ilaha mabalakag gyud kung dili maplastar kay saon na lang kung sila na lang dinhis kalibutan kay labay ra man gyud ta diri kayo hunahunaon mao nang maningkamot kita nga maka-eskwela sila bisag unsa kalisod ato yung sustentuhan aron makahuman. Unya narabagi anak nga di makasabot noon kay magtubag-tubag sa ginikanan kung makahuman na salig na lagi ang ginikanan itsa puwera na lang wa na gyud di na lang gyud balihon di makahuna-huna nga wala sila nahimutang sa ilang himutangan karon kun wala ang ginikanan. So kamo mga anak maghuna-huna gyud mo sa inyong ginikanan kay wala mo nahimutang diya karon sa inyong nahimutangan kung unsa mo kaharuhan sa kanindot inyong kinabuhi og nga wala mo nagkalisod tungod sa inyong ginikanan kay giplastar mo wala mo giatiman wala mo gipa-eskwela wala mo giantusan dili mo makahuman di mo makatrabaho makaplastar sa inyong maayong panginabuhi. So mga anak hinumdumi ang ginikanan kay ang mga ginikanan nagtan-aw na sa kaugmaon sa mga anak dili man naingon nga magpabuhi na lang gid ang ginikanan ang giya sa ginikanan ang respeto lang gud magpabilin gyud ang respeto bahalag kaniadto karon mao ra gud gihapon ang respeto lang og paghinigugmaay pagminahalay sa usag-usag gyud ang ipatigbabaw wala na gyud laing ginikanan sa kalibutan naginusara ra gyud kanang barkada lumalabay lang nay barkada nimo muunong sa imuha kung naa pa kay imuha pero pag wala na gani kay ikahatag wala na gani kay ibangka diha wala na goodbye biyaan na kaana sa mga barkada maay na lang ug maay mabiling isa ka bumusta nimo pero sagaran gyud ka kahit wala na ganing wala na ka biyaan na gyud ka na latanan so aha man ka pauli sa imong pamilya didto ra gyud ang tinuod nimo o ginay imong tinuod nga makauban ang pamilya kay ang barkada sus maayo lang na sa imuha kung napa sila'y makuha sa imo pero pag wala na itsa puwera gyud ka biyaan ka mao na ang kung kinsa pa wala pa na biyaan diha hala pagtarong na mo sa inyong kinabuhi at man na inyong ginikanan kay mao gid na ang inyong tinuod nga kapamilya mao nay muunong sa inyoha sa kasakit ug kalipay nga kung unsa asa naman inyong nahimutangan kung uns nilampos og successful na kay mo sa inyong kinabuhi lingian ninyo inyohang pamilya o ginikanan kay dili biya tanan ginikanan gatan-aw sa kaugmaon sa mga anak ang uban biya ginikanan ila ra gyud kaugalingon pud ilang tan-aw nakanotis mo ana nga ang ginikanan gani badlungon ang mga anak sus pagkabuutan kayo mapinanggaon kay silang ginikanan kahuna-huna gyud sa ilang mga ginikanan nga malipay ang ilang ginikanan sus di pa eskwelahon ang anak oy pagunahon man kaha pagunahon o parbison bless kayo ta nga naatay ginikanan nga mga buutan og magpinanggaon kanatong mga anak. Og kita sad nga mga ginikanan, bless kay ta nga natay mga anak nga mga buutan ug gatan-aw gyud sa ato ug nagatiman nato nga ginikanan wala ta nila gipasagdan. Thank you kaayo. God bless sa inyong tanan.